Lunes na sad, nisidlak na ang adlaw. Medyo duka-duka pa akong paminaw, pero wako'y rason para mubati og kakapoy. Kaysa akong pamilya, daghan pa kog pangandoy. Basta uban nagpag-ampo ang imong paningkamot. Kay why imposible basta iyang pagbuot. O taas pa og proseso, agwanta lang gamay. Kay sayot ko kita tanan puros na ay pagsuway. Muabot ra ang punto, magbunga ang paningkamot. Kayahon ako tanan, hantod akong makabot. Ang gusto mahatag para sa pamilya, hayag nakaugmaon para lang yun nila. Maong bisag aginod, mangko sa sitwasyon. Di antos kurani, kay sila akong rason. Sila akong kusog, nagpakabuhi sa kalibutan. Ang pamilya nako nagasa sa kahitasan. Lihok ako tubs makaya, maning kamot para sa atong pamilya. Kakabuyaw guna-hunaan, pinsara ka og maon sa atong pamilya. Lihok ako tubs makaya, maning kamot para sa atong pamilya. Kakabuyaw guna-hunaan, pinsara ka og maon sa atong pamilya. Mga singot nga gato, gikan sa ako lawas sa adlaw-adlaw trabaho. Di kalingkawas sa kahago sa paminaw, inig uli sa balay. Katagamtam laghayahay basta makapahuway. Pero wag yun mo santok sa ako huna-huna. Musurinder ko pagtugi sa paglaong pakawa. Kay duna ko'y obligasyon, kinahanglan barugan. Mahatag sa pamilya, ilaha panginahanglan. Dili tuod sa'yo nang nay responsibilidad. Kaysa akong kusog kanunay lang kung gaagad. Apan kini realidad sa kahintang ug pobre. Solusyon ang kugi kay ang tapol di magsilbi. Mga sakripisyo mahuman ra ni puhon. Sa makakaron ako lang anay antuson. Hangtod sa matuman ang mga giplano. Hayag nakaugmaon para lang gyud ninyo. Mga anak, Lihok ako tubs makaya, maning kamot para sa atong pamilya. Kakabuyaw guna-hunaan, pinsara ka og maon sa atong pamilya. Lihok ako tubs makaya, maning kamot para sa atong pamilya. Kakabuyaw guna-hunaan, pinsara ka og maon sa atong pamilya. Kamot isgutan, sus ako nang gisagad. Nilihok taman sa ginhawa ug wa na ko nag-agad. Unta gabayan ni God ug asa man kumulupad. Ang tuson ko anay tanan nga wala mo sa kong tupad. Andam ko nga musubad sa mga oportunidad. Kay saad na ko sa pamilya nga dili magpasagad. Hinuod nga dili sayon pero maoy saktong paagi. Ang kami nga kaguol ipaagi lang ngisi-ngisi. Kay isip nga haligi ato ng obligasyon. Ang sa problema mo bigay dili na maoy solusyon. Sa tanan nga paningkamot kamo ang akong rason. Ang kusog na kong kalipay ug akong motibasyon. Buntag ko tuog sa hapon, uwan init at ubangon. Para sa mga anak tanan andam kong agwantahon. Maibabaw o ilawom, di mawadan og paglaom. Basta salig lang og tuo kay iyarat ang hawason. Lihok ako tubs makaya,